Tungod sa kainit sa panahon, pagpangrasyon og tubig sa Bukirang Barangay nga magproblema unya sa tubig, gipangandaman na sa Talisay City LGU. Niyang report ni Femery Dumabo. Kining mga fire truck sa Talisay City Hall kanunay andam dili lang sa pagresponde sa sunog, kundi apil ang pagtabang og rasyon sa tubig. Apan suma ni Talisay City Fire Marshal Attorney Alvin Torreon nga ipaagi ang request sa barangay aron mausa ang paghatod sa nagkinahanglan og rasyon sa tubig. Sa pagkakaroon ay may na dawat nga mga request pero gikan sa mga kanang private individual, so amo lang giingnan nga kung pwede magtigom sila, mo request sila as barangay through LGU. Pag ma-okay ang LGU, hatod tayo. Dili nila makayang mahatod sila lang, kita ang mo supply og tubig. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sa niaging buwan pa lang usa na kini sa ilang giplanuhang himuon. Maong dungagan nila ang water tanker sa LGU. Last month, nag-meeting namin sa disaster ni Ana, nag-meeting namin sa Muang Senro on what are the necessary steps that we have to do as far as kaning kainit is concerned. First of all, as water is needed, labi na ka ng panglimpyo, panghugas, pangligo. We've been in contact with our barangay captains that they can tell us if there is no water in certain situations, kaya na may mga drum diri atong water tanker na makaadto sa mga respective barangays. Samtang tungod ding grabing kainit sa panahon, dakip sa kalihukan sa mga bumbero ang fire truck visibility ug ang pagpahinumdum sa katawhan nga gidili gyud ang pagdaob kay usa sa mao'y hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Ang Talisay City nitala og napo ka sunog sa unang 3 ka buwan ning tuiga. Dinunom ni ini nakamugna og minimal damage ug wahingpit na kasunog ug panimay. Aduna usab unom ang grass fire, usa ang rubbish fire ug 14 ka post fire. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.